maamu magid nato ang ato ang attitude o kinaiya sa mga kasaulugan nato isip simbahan. Na mga isod akong balikon, kita nagpanaw isip simbahan. Mag-isip tag simbahan, katilingban sa mga magtutuo sa Dios. Na kita ang mga Kristiyanos binunyagan, magtutuo man tag Dios, muanangin atong katilingban, gitawag tag simbahan. Nya sa atong pagpanaw, isip katawan, isip katilingban, doon na tayo mga kasaulugan, mga isod, nga importante kaayo sa nga tanan. Kung nakabantay mo ang ato makasaulugan sa simbahan, kini nagasukad kanunay, gapundar kanunay, diha sa ato ang Ginoong Hesukristo. Aron nga unta, pinaagi ni mga kasaulugan, kita nga mga binunyagan, mag-amgo kanunay sa atong Ginoong Hesus, dini sa atong kinabuhi. Every moment in our life, paningkamutan yun nato, we always be conscious ni Kristo sa ato ang kinabuhi. Nganong ato maning buhaton mga igsoon? Simple nga tubag. Kung mutuo lang ta, nga binunyagan ta, lain mamog tinanawan ako. Pag-ingon akong, kung mutuo lang ta, na binunyagan ta, ngano de, waday tayo pagtuong binunyagan ta? Oh. Importante kayo mga iksoon, akong usbon, kung mutuo lang unta ta, nga mga binunyagan ta, ang may tabo na to, mauni, magkinabuhi ta sa kalibutan, dili sa atong kaugalingon. Mag-isgot gani kog dili sa atong kaugalingon, meaning, dili sa ato ang pagkatawhanon kaayo. Kundili magkinabuhi ta nga si Kristo ania sa ato ang kinabuhi. Mauna ang Kristiyanos, mauna ang binunyagan. Nganong ingon anak man mga igsuon? Okay, balik ta sa sakramento sa bunyag. Di ba sa pagbunyag nato ang rason nga nung bunyagan ta aron mahimong Kristiyanos. Unsaon man nato pagkahimong Kristiyanos kung dili ta mudawat ni Kristo? Munang padawaton ta ni Kristo kang sakramento sa bunyag, maunay kasaulugan sa pagdawat nato ni Kristo sa atong kinabuhi. Nya, pag human nato bunyag mga igsuon, dunay nahitabo nato. Dunay nahitabo nato. Unsa may nahitabo nato? Na mga ginikanan o mga nangugos, balik ta sa may katapusan nga bahin sa seremonya sa bunyag. Kay mauguni ang gipahinumdom sa nahitabo sa binunyagan. Ninyo nako. Unsa may giingon dito? Kining inyong anak nga nabunyagan, natawo na pag-usab, born again. Maunay nahitabo nato mga igsoon. Kanusa, diin man ta natawo pag-usab, dinha ni Kristo. Maubitaw na nga sa atong pagpakatawo, pag-usab niya ni Kristo, nanaad ang atong mga ginikanan. Kay kitang tanan, mawa man tayo buot, maghulma man tag buot, dili naman ang buot, kundili atong mga ginikanan, magtudlo punag atong mga kinaiya o pamatasan, mga pagtulunan sa kinabuhi, am I right? Pero kay binunyaga naman ta, muna ang paghulma sa atong buot, paghulma sa ato ang mga prinsipyo kinaiya o pamatasan, kinahanglan nga magpundar na ni ug magasukad na sa pagtulun-an ug dalan sa kinabuhi ni Kristo. Ngano man aron mahimo tang Kristiyanos? Mao na nga aron nga kining mong kinabuhi nato diha ni Kristo, dili ta kalimot mo nang ato ning gisaulog, atong handumon kanunay si Kristo. Aron
ang miti, ang espiritu sa bunyag nga atong gidawat, mao'y mahimong kinabuhi nato, mga igsoon. That's the first reason. Munang una, kinamakaton kita pagtuo nga mga binunyagan nata. Ikadua, kining ato makasulugan sa simbahan, mga igsoon, atua puning kasaulugan kita nga mga binunyagan. Nganuman, kaysa atong pagsaulog ni ini, mauni ang atong pag-amuma, pagpalambo, pagpahingkod, nga unta ang ato ang pagpakatao pag-usab diya ni Kristo muli pang dini sa ato ang kinabuhi. Mumature ta sa maunga espiritu sa bunyag ang pagdawat nato ni Kristo nga mo ang kinabuhi sa kaluwasan, mga ikso. Pananglitan, di ba, ikaduha nga akong gipahibalo sa Santos nga Misa, karong adlawa is very special day para natong mga Pilipino. Kay atong gisaulog karon ang kapistahan paghandom sa Batang Hesus, ang Santo Niño. Unya, ako lang ipasabot niya mison, ayaw di lang nato ni i-confuse sa bag-o lang panahon nga atong gisaulog. Kaya ang pagkatao o pagkabata ni Kristo, mga isoon, ato namang nasaulog. Kano saan ato ni gisaulog? Ha? O, tong Pasko sa pagkatao. Nahuman na ito, gani atong Domingo, nagsaulog naman ta sa Nazareno. Unsa man ang Nazareno, di ba ang adult Christ? Nya karon mo balik na putag pagkabata. Dili na mo igipasabot, mga igsoon. Ang pagsaulog nato sa Santo Niño, mga igsoon, natong mga Pilipino, mauni pagpahinumdum kanato. Pagpahinumdum kanato sa unsay nahitabo nato almost 500 years ago. Gani madungog kayo nato nas atong katilingbanong pag-ampo, no, karon tuiga. So man ani wala na pod na siya, no. Unsa may sige natong giampo nga unta magmalampuson ang atong pagsaulog sa 500 years of Christianity dini sa atong nasod. Nga walang muhunong dinha unsa may gipadayon sa mga pag-ampo nga unta mulalum ang pagpanabot nato sa kinabuhi sa atong pagkabinon yagan. Meaning, ang maong bini almost 500 years ago na unsa man isyarong panahuna. Maubitan ang mga iksuan pagsaulog nato sa Santo Niño, mauguni pagpahinumdum nato sa dakong grasya nga unsa man tong asa man ta magsugod sa pag-ihap og 500 years asa tagasugod unsa tuiga 1521 nga atong panahuna, mga igsoon, gitisok ang liso sa mustasa. Aron unta pinaagi nining maong liso sa mustasa, gamayng liso kung patubuo ni sa mahimong dakong kahoy. Ug nahitabo na ni mga igsoon nga gikan sa unang tawo nga midawat sa mensahe sa mga Kristiyano nga miani ding dapita dahil na igidala siya ang tribo nahimong nasod ug mao kitang katawhan nga Pilipinhon, mga igsoon. Mabitaw na nga every time magsaulog tas kapistahan sa Santo Niño o every time nga makakita tag imahin sa Santo Niño, mga igsoon, mauni gapahinumdum nato nga kita daing mga Pilipino dili ta ordinaryong katawhang Pilipinhon. Nganuman kay kita di ay nakadawat man sa kahayag sa kinabuhi nga mao si Kristo. Mabita ng 500 years ago natuman ang giingon sa unang pagbasa, mga igsoon, sa giingon sa unang pagbasa gikutlo ni Propeta Isaías. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangit-ngit,
nakakita og dakong kahayag. Mao ni kita kay sawa pa ta mudawat ni Kristo mga pagano ta. Dagatag mga tuoto, dagatag mga kinaiya nga wala masubay sa ato ang nature, the true nature of our being. Pero nakakita tag kahayag mao si Kristo mga igsoon. Muna ang gipahinumduman ta nga kita di ay as a Filipino nation dili ta ordinaryo og yano nga nasod nga Pilipinon. But we are a nasod katawhan nga gipanag-iya ni Kristo. Apan ang pangutana mga igsoon, mao kini. Kumusta man si Santo Niño 500 years ago? Ilabi na nato karong mga Kristiyanos ni anatas 500. Nagpabilin pa ba si Santo Niño nga Santo Niño? Og mitubo na ba siya sama kang Nazareno? Atong ipangutana mga igsoon. Kay basin baya o gapabilin pang ninyo ang maong binhi 500 years ago? Wala mahimong Nazareno. Kay unsa man ang Nazareno mga igsoon, mauna ang timaan sa adult Christ. Kristo nga wala magpabilin nga ninyo mihingkod. Unya, kung atong tanawon, nagpasaan o cross, bantay mo last Sunday, nganong kapasaan man siyang cross? Tungod sa kinabuhi nga iyang gipadayag, kinabuhi nga iyang gipuy-an, nga mao'y produkto sa iyang permisyon sa bata pa siya, mga igsoon. Mabitaw nang sa atong ebanghelyo karon, gipahinumduman ta sa batang Hesus. Nga una, gipatubo siya sa pagtuo sa iyang mga ginikanan. Muna na nga to sila sa kapistahan sa pangilin, sa pagsaylo. Unya, dito gipadayag ang batang Ginoong Hesus. Katong wala sa makauba nila apan nakaplagan sa ginikanan dito sa templo. Dili ba? Nga gipangutana siya sa iyang inahan. Anak, nga nung kami si tatay nimo, nabalaka kayo, nangita gyud nimo. Nga unsa iyang tubag? Nganong nangita paman kamo kanako, dili ba ani man ko sa balay sa akong amahan? So with that extraordinary mind, mag-ison bata pala kaysa, gaamgo na siya daan sa Dios nga iyang amahan. Sumao na ang inuntang kay matuod man siya nga Dios. So gaamgo siya Dios noon nga kinabuhi. Apan kay matuod nga tao man siya, mao nang nunot siya sa mga ginikanan. Nagmasinugtanon siya. In other words, kay tao man si Kristo, mauna nga siya gihulma ang iyang pagkatao sa tawhanon nga ginikanan. Apan tanawa, unsa man ang ginikanan sa batang Hesus? Ang iyang amahan si Jose, tao nga matarong. Sumala pa. Apan ang iyang pagkamatarong, wala siya ang tawhanon nga pagpanabot, kundili nagmatarong siya sa pagtuo og Dios. Maunang nagtuman siya sa kabubuton sa Dios. Unsa man ang iyang inahan, si Maria, kanunay nga nagtuman sa kabubuton sa Dios, bisag wa siya kasabot. Mauni mga igsoon atong madungog makita sa kinabuhi sa adult Christ sa hingkod nga Kristo, dili ba? So dini ta gipasabtan day mga igsoon nga sa pagtubo din nato, pagdako nato, muna giingon, who we are today is the product and the fruit of who we are yesterday. Kung unsa ta karon mga igsoon, unsay imahin sa atong pagkatawo karon, kinaiya og pamatasan nga gipakita, mauni sa prutas o produkto o bunga kung giunsa ta paghulma kagahapon. Would you agree with me?
pananglitan. Nganong karong panahuna mga igsuon, mga Kristiyanos, pasultihon ni mustinuod, mga hadlok man, magkurog, mamugnaw ng kamot, panington, pero pasultihag pamakak, guatsinanggo, watay, mahadlok galeng, deigod mahadlok, ambugiro pa kayo. Di ba sukwahi kayo sa tanan ang kahadlukan ng tanan ito nga mamakak? Taka di ko na tinuod. Ang tinuod, boy, di nita mahadlok, kaya tinuod ko na, di ba? Pero nga nung nabali man ni Ron, kay gagmay pata, gitudluan naman tagpamakak. Kay musulti tas tinuod, pilpilon man atong ba-ba kay tabian. So aron dili pilpilon atong baba, mamakak na lang ta. So mao na nay nahulma na to. Mayong buntag. Nganong mga kadaghanan karon dili mahadlok mangawat mga ison, murag wala ra gud nila na pagpanguan ana sa ni. Pagpamunit ug dili ilaha, di gyud mahadlok. Ngano man kay gagmay pa o bata pa gituduan na magpangawat. Unsa man ang definisyong pangawat mga igsuon? Di ba manguha o butang dili imuha nga walay pagtugot sa tag-iya? Muna yung definisyon o pangawat. Ya, kani mga igsuon, akong balik-balikon, yun nga example o balik-balikon, ginagmay ratuon eh. Pero muna yung pundasyon sa dakong kinaiya. Tanawaw. Sa to, katuganing na anak nga, mangayog ipalit og shampoo, na inon ra sa ginikan, pagkuha lang mag-shampoo ato imong magulang, di ba na pangawat? Nanong lisod man ang pag-ingon, at tua imong magulang, pangayo og shampoo, kaya maligo ka. Nanong dili man ingon ato anak pag-istorya? O di ba yung, ma, mo eskwela na ko ma, mga kugbalon, o pagkuha lamang atong sinsilyos bulsang papa ni mo, di ba gituduan ni mong anak og pangawat? O ginun kuno ni mo ato as papa ni mo, ina nga, na isinsilyos ang bulsa, pwede bag imong pangayoon, aron imong balonon. Nganong lisod man ang istorya ha? Kristiyanos mandagway ta. Muna akong ipasabot may son, who we are today is the fruit of who we are yesterday. Munig ipahinumdum nato sa santo ninyo mga igsuon, nga isip bata di ita is our stage of formation. Kala maghulma di ita kanun sa atong pagkatao. Mabita na ang batang Isus, bisan tuod sa matuod nga Dios, apan matuod nga tao is very much submissive sa iyang mga ginikanan. Ambot og mao pa baroy kinaiya nirong panahona. Kay daghan kaayong mga ginikanan, mahadlok na muhulma, mudisiplina sa ilang mga anak tungod kay mga anak gitudluan man nga ilang ginikanan ipadiis WD. Maayo baron mga anak, dili ta magpagiya, dili ta magpatudlo sa atong ginikanan, kay atong ginikanan mga kinaraan na ng ilaha. Unsaon man ato paghulma nga galis ngang pamaning atong utok unta kay bata pa ta, munang gasalig ta ginikanan, munang gitagaan ta grasya ginikanan, aron mo'y mo alalay paghulma sa atong pagkatao. Apan ang pangutana, maumani, nga naman nga daghang mga anak ron, wala naman po'y pagsalig sa ilang ginikanan nga makahulma nila. Kaysa tinudanay lang, ni ay mga ginikanan po, na ay mga ginikanan nga mas galis nga pa ng ilong kaysa ilang anak. Sa tinud-anay lang. Kita untang mga magulang, we are supposed to be sign of a maturing person to our young. Pero unsa may nahitabo? Mga anak mo naman doon mubadlong sa ilang mga ginikanan nga nagpakaulaw. Dili ba?
Sumunang dili tamuhunong paghulma sa atong pagkatao mga igsoon. Ngadto sa kinabuhi sa kaluwasan. Mabitaw na nga, kinahanglan po dahil nga mutubo ta mahimong Nazareno. Nya, kuya mo ning Nazareno mga igsoon. Kaya nga no, magkikaning Nazareno ro ba? Muprangka og istorya? Muprangka? Unya, karon ra bang panahon nagmuprangka ka, inon ra ba kang insultador? Nagbully? So, unsaon man ato pag-correct sa atong kaugalingon, kung muna atong pananaw kung prangkahan ta, dayog pangluod, dayog kay ubos, sa ato pa, magpadayo tas atong sayop nga pagtulunan. Am I right? Na, taganta mo example, ang Nazareno, kaya magsaksi mo sa kamatuuran, di ba iyang gisaway ang iyang kaugalingong katauhan ang mga taong relihiyoso? Kung sa mayang gingon, pagkaalaot ninyong mga parisiyot, mga tigpakaaron ingnon, maayo kayo mong mubuhat sa buluhatos relihiyon, maghaladhalad, hatag og jismos, apan inyong gipasagdahan ang tinuod nga paghalad sa Dios nga mao ang pagpadayag sa gugma o kaluoy. Diba? Kung ni Kristos atong panahon, unsa kay iyang isulti po nato sa? Oo. Tingali mo po niyang ingon, pagkaalaot ninyo, mga tigpakaroon ingnon, padayag mo siyong pagkareliyoso kay kada iniro inyo kung hikayan ang akong kapistahan apan inyong gipamaligya ang kaugmaon sa inyong anak kay kasigi mo dawat kwarta panahon sa eleksyon. Kaklaro ka na. Nya, mahiubos na aron. Nga tinuod mangina. Nya, kanira bang Nazareno mga igsoon? Kay adult siya, dili ba na maulog-ulugan. In contrast sa bata, kabantay mo anang bata, nakagay mo gitag bata, no? Namang bata. Di ba ka ng bata, maulog-ulugan na to? Dahil palit dito ka niya, ang sukli, imuhan na. O, di mo na ito mo palit ko, tsaka iya ko ng sukli. Di ba yung, dahil ko ano, dong, dahil ko ano, dong, buhat. Di ba ulog-ulugan? Unya karong dagko na ta. Inon kang, o di ay may 500, isulat ni ngalan sa kandidato. Di ba ulog-ulugan po ka? Mainsulto na unta ta. May ko na tang, ay kukulug-ulugi, ano ay mong 1,500, may utok ko. Di ko batang walay buot. Pero nga nung dili man amoy atong kinaiya. Yang pangutana, mitubo ba ta? Basig edad rin itubo na to. Munang ang santo ninyo mga igsoon, nahimo bang Nazareno, dinhi ka na to. Munang mga igsoon, sa atong pagsaulo karon sa kapistahan sa santo ninyo, pagpahinumdum na to who we are as Filipino people. Dini mga igsoon, dili na to palabyon. Kining maong kapistahan karon nga walay mahitabo nato mga igsoon. Kinalang na ay mahitabo nato. Unsa man, una, atong balikon to akong gipaambit. Atong tuuhan nga kita mga binunyagan. Let us learn to believe that we are all baptized. Nga di lang ordinaryo nga baptism. Binunyagan nga nidawat ni Kristo. Nga atong tuuhan nga sa pagdawat ato ni Kristo, nangatao tapag usab aron magkinabuhi ta dili sa atong kaugalingon kundili si Kristo nga ania kanato. Muna mga igsoon sa atong pagpadayon sa atong panaw ning kinabuhi a atong padayunon ang pagligon sa atong pagtuo ngadto sa Dios, pagsalig ngadto sa atong Ginoong Hesus aron sa atong pagpakigbisog sa pagkinabuhi sa kaluwasan mga igsoon. Magmadaugon unta kita aron nga kita makapuyo dito sa puloy-anan nga gisaad natong tanan uban sa atong Ginoong Hesus ug sa langitong Amahan dito sa kinabuhing tunhay. Amen.